sa kaawit. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Kumusta ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining nga dumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag o kinabuhi, nining akong sugilanon. Ako si Minnie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, ipahinungod ko usab-saban akong buutan ang awit nga akong pangayoon, kay igo kaayo siya niini. Paliw ko sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, manok na pula. Nagaywang-gaywang, sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y natamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang mani, darling I'm sorry. Ako'y hinuldak ng 3 lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko, hindi maluto. Kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala, siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapula ko. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka ginang nga taga Matina, Playa, Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Manny. Wala si po sa akong tupad. May noon kay nakamata siyag sa'yo. Tingalig siya nila'y nagluto alang sa pamahaw. Mupangon ako. Oh, JR, nagtungko ka man ko diha. Anong wa ka pa man maligo? Malate ka na sa imong klase. Si Papa ni mo, nakaluto na ba alas pamahaw? Wa ko makamatada. May tubig. Sama na ako pagkaligo. Si Papa day ni mo, wa siya magkausog tubig. Milakaw man to. Ingon siya, ato siya mga manok. Kay, yan patukaon. Unsa? Sige na, kaon na diha. Kay malit ka na sa imong klase. Ayaw gani kay, nakadali-dali pa kong luto itlog. Gana lang bahaw ang kana, ha? Dili nang kumuskulo, eh. Lain kayo, ako'y ligo. Saan man ni mo pagkaligo, nga wa matay pundong tubig. Abi ko bag nagkaos na sa Papa ni mo. Di lalagi ko muskul. Kay baho ko. Wa ko'y ligo. Sungugon ko sa mga classmate nga. Baho ko. Buutan kong bana ay maayo kayong hapyud-hapyud si ang manok. May pang manok, kay hapyuron kyud. Ako taon nga asawa. O nagyud mahapyod. Bantay ka lang. Bantay ka lang yun. Nay bato magkuha ko. Batuon ko ning way buot kong bana. Dera kini. Kini lang gamay nga bato. Batuon ako di. Agay! Kinsa ba namatol ako? Ako! Sakito sa kong unga na igos bato eh. Nganong namatol mo ka day? Huwag yung kay buot ha? Niya ka nagkada dinis imong mga manok? Huwag ka gagani magkaos og tubig. Aron unta makalungag ko ug makatungha tong imong anak. Kita gyud kang ni ako sa akong mga manok? Oh, nakakita bitaw ko. Wa ka na lang gid mamukaw nako. Nga ni mata ka man untag sayo. Aron unta nakaluto og tarong para sa atong pamahaw. Nasultihan ta unta kang pagkaos og tubig aron makaligo ang imong anak. Oo, no?
Klase mo des, JR. Nilimot ko dahil da. Oo, no? Danghag ka lang. Wala siya mutunga, kay wa ko na siya ligo. Gipakaon ko na lang ganito bahaw nga kanon tungod kay wa tay tubig. Ha? Mas giuna pa na nimog hapyo lagi mong manok. Madugay, biyaan ka na ginamos imong anak ba? Irresponsable ka na ko. Kaya... Ayaw nagkasuko ba? Please na taday. Ni pauli gigog sa iyo ha, aron makarimit na kos akong sweldo nimo. Ni araw. Kadaghan ko din eh. Sobra manis imong sweldo. Nagsige ba ako overtime? Mao nang dako-dako kurog sweldo. Nindot og magpermi ni no? Mao gid ay, aron malipay ka. Sige ha, ikaw na bahala na. Ang inyo di ay 13th month pay, kanus apa man din na ihatag. Ang uban sayom kayong gi-release. Oy, mo pa may hisgot day. Ambot og kanus ay hatag. Mayon tag i-release na no, aron makahinahinay tag pamalit para sa Pasko. Ayo sa daghut dakon ma-release na unya to. Hinahinay lang sa tagkasto day. Ay kung sultihi ana, kay makamao ko mo budget sa atong kwarta. Wag kay kasudya na ko ana. Tuwa day. Nagwa de ko sa kwarta ha. Nagpalit kong vitamins para sa ako mga manok. May dirbir ba karong Domingo? Mayon lang aron makusgan ang akong mga manok. Unya si JR, napalitan ni mog vitamins. Ako. Ikaw na lang palitan na. Naam ginawa ni mong akong sweldo. Ngilngiga ni mo no? Sa imong mga manok nakapalit kag vitamins, namo ni JR og imong vitamins wa. Baho kung asa siya. Pero dili makakitag rason nga magbisyo. Nagbisyo na bitaw na siya ma. Ha? Unsa man may kabit si Paul? Wa siya'y kabit. Nakasiguro ko anak. Kay putlan din ako siya siya. Manok mo iyang bisyo. Mas asawa pa na niyang iyang mga manok kay nako. Oo. Mas pinangga pa na niya iyang mga manok kay namo ni JR. Mas doon na pa siya panahon stari. Derbe kay namo og sa iyang anak. Ay, sige na lang, good. Basta husto lang sa intrigo sa iyang kwarta. Ay maayo gani na kay manok ragi kalingawan. Dili laing babae. Ma. Ako bitaw sa una. Magsige magkugyaw-yaw ni Papa di mo. Pero ako'y surrender, oy. Ako'y napulaan. Mao nga, kanang ako nalagi pasagdan. Saon man. Kalipay magina nila mga manok nila. Mao nga nakasabot ko di Paul. Takuuma na lang ng imong baba, ro dili mapulaan ka ng bana mo. Ay, mag-adobo ko ron eh. Mayo kay dakog nahatag na ako nga sweldo si Paul. Nakasiguro ko malipay gud siya inig uli niya nga. Makakata siya adobong baboy nga paborito niya. Uy, si Luta man yung ako masugatan. Ang asawa sa kauban ni Paul. Luta! Hi! Nakita kita din sa merkado da. Kadaghan ko da na imong kinumpra. Oo, oy. Nangumpra kong tingog, mitras na apay kwarta. Na-release naman ang 13-month pay nila Paul og ni B-Boy. Unsa? Nag-una mag-release ang ilang 13-month pay. Pagsunod adlaw, sweldo na sad. Mao nga, nagtingog ko pangumpra, oy. Pangkonsumo og ang uban. Akong gihipos para makaabot pas Pasko og bagong tuig. Pero sa ko nahibawaan, matod pa ni Boy-Boy nako nga gibaligyan naman ko ni Paul sa loan shark ang katunga siyang bonus. Mga gamay na lang kunog na kubra si Paul. Kaya nagpalit naman sa siyag manok itatari. O iyang gipili ni Pipoy. Kitingaig masuko ka na sad ko no. Mag-derby man kunog karong Domingo. Dakong sultada. O ang bagong manok nga iyang pinalit ang ilang itari. Ina man yung tawana. Wapagkit mauli ay. Nagkurog, nagikos kalakot. Manok na pula. Kanta-kanta pa. Pakakong dako. Isud man ang kusbulsa. Nagtuumang di na ko mahibawan nga na makak siya. Hello?
bangga. Pasensya, inom ko gamay. Yapit ko sa ilang baby boy. Inom-inom, ignagmay ba? Inom-inom di ay ha? Inom-inom di ay ha? Gay! Ha? Namugbog man ka! Sakit ay! Bakakon kang dako? Narilis naman na inyong bonus? Gibakakan pa ko nimo? Ha? Ningo pa kang pa, pero narilis na di ay! Bakakon ka! Bakakon ka! Bakakon ka! Bakakon ka! Na ang ibang banas gawas. Kigsulti ko no siya nimo. Di na ko makigsulti niya, ma. Nakigbuwang na ko niya. Uy, Mini. Uy, anak mo, uy. Mga kinahanglan nga magkauli mo, mupauli kas inyo. Ay. May mahinungdanon ko no sa pakigsultihan nimo. Bangang imong bana. Tuan na magadi sa JR. Iduol na siya papa. Gusto sa gono siyang mupauli sa inyo. Day, sa iluan ay taon ko, day. Dili na gid ko mamakak nimo. O dili na sa ko magpakabuang sa tari. Sa derby. Ako na laging ipamaligya ang akong mga manok. Promise. Balik na mo si GR sa ato, day. Ipamaligya ni imong mga manok? O, lagi. Aron, dili na ta mag-away ba? Di ka na masuko na ako. Makakwarta pa sa... di ba? New Year's resolution na gininako, day. Family first. O, dili gud ko magpakabuang sa buwang, sa tari, sa derby. Kay, ako namang ipamaligya ang akong mga manok. Likay na sa mga daotang bisyo ba? Ipamaligya gyud hurot, ha? Ah. Kay kung naa pa gani mahibilin, hutdon ko nagtagod ang mahibiling mga manok. Apilon ko pa paggulgol ang imong liog. Lagi day, promise. Ihurot ko og baligya. Aron, dili ka na masuko pa nako. Mas importante mo nako kaysa akong mga manok. Balik na mo si JR sa ato, day. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan... Tuod man, gipamaligya gyud ni Paul ang iyang mga manok. Nagkauli ni, og ako na lang sa tiyang gipasaylo nga nag-angat sad ang Pasko o bagong tuig. Wa gyud baya unta siya laing bisyo, manok ra gyud unta, pero nakaut-ut sad niya. Dini na lang kutob, more power sa RMN. Mukhang tatama yan, simula ang salpo.